sa iyong saad. Kung palandungon ning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang puno sa pagpadayag. O amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang tanang tawag imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo lukso ta, sa lumbang nga gisalmutan ta, nga may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya, kay katabang ta siya, nga magpasan sa atong mga dala. Sayaw mo lukso ta, sa lumbang nga gisalmutan ta, nga may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya, kay katabang ta siya, nga magpasan sa atong mga dala. Dili ta magkaluya, kay katabang ta siya, nga magpasan sa atong mga dala. Nga magpasan sa atong mga dala. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, maayong pakiguban na usab sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag kanato kadaugan ug kalampusan nga sa ato karon nga panag-uban kita na usab panalanginan sa mga pulog, mga mensahe nga kinahanglan natong makatunan. Sa ato karon nga panag-uban ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mo'y nag-uban kanamo, Dios nga maoy nag-atiman kanamong tanan. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amuma o pagtagbo sa matag panginahanglanon o Dios sa mga katawhan nga mingtuo misalig bindangob kanimo. Niya kami o Dios nga nagmadaugon og nagmalampuson og labaw sa tanan. Niya kami amahan nga nakadawat sa mga panalangin gikan kanimo. Di nakadawat og kusog kadasig sa pagpadayon sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Nagmalampuson kami tungod sa imong pag-aatiman kanamo. Og salamat o Dios nga imo na usab kaming panalanginan karon sa imong mga mensahe, mga pulog pagtulunan nga gikinahanglan ng mamasayran. Og salamat o Dios nga imo kaming tabangan nga amo kining ma-apply og makinabuhi namo kining tanan. Amo isalig diha kanimo among kinabuhi, amo itugyan diha kanimo ang tanan mga pagdaig, pagpasalamat amahan alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pakig-uban, dalaygon ang Dios sa matagos sa kanatong. Kanimo Ginoo, tungod kay giluwas nimo ang kinabuhi ko. Gusto kong mulong sumudagan pa
Okay, dalaygon ng Dios sa matag usa mga kaigsuonan nga naghatag kanatong kusog kadasig ug niya na usab ta malipayon nga nagiguban karon sa mga pulo nga ato karong madunggan. Mayong gabi, mayong pagiguban ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nanukad diha sa nagalay mga sitio sakop sa Barangay Sardinia. Mayong gabi sa mga naminaw sa ato nga programa pinaagi sa atong FM station 101.3. Dalaygon ng Dios nga paday magpanalangin ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nanukad diha sa sitio Tubod. Maayong gabi, mayong pagpaminaw ilahang Brother Moses Cardinte og ni Brother Pedro Arsola. Maayong gabi. Maayong pagiguban dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nanukad diha sa sitio Ampak og diha to mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa sitio Linao. Mayong gabi, mayong pagiguban ilabi na sa ato mga kaigsuonan diha sa sitio Linao, Brother Julius, Brother Johnny ug Sister Christy. Mayong gabi, mayong pagiguban sa mga Alianic family diha sa sitio Linao. Ang Dios magpanalangin. Good evening, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nanukad diha sa sitio Kalatagan, Barangay Kalatagan mo siguro, no? Mayong gabi, mayong pagiguban diha sa sitio Pantag ug simpre diri sa sitio Kalugtugan. Good evening ni Tio Jose og ni Tia Rita og maayong gabi ni Papa Binbin, Mama Bibin og maayong pagiguban. Happy listening ni Brother og Agaw, Paring Joel og Maring Cora. Maayong gabi. Mayong pagpaminaw ni Sister og Day Pamila og ni Dong Gaw Albert. Maayong gabi. Sa atong mga mayong gabi ni Brother Ramon at LB ug sa mga De Villares family, mga Tamayo family nga naminaw ni ining atong programa og maayong pagiguban ni Nong Sirapin Sirapyon Kinkinita. Maayong gabi indiha Nong, maayong pagiguban iblas tas Ginoo sa atong pakiguban sa pulong sa Ginoo. Maayong gabi ni Brother Roger Kinkinita og sa tanan nga nagasunod sa atong programa. I declare blessing sa matag usa in Jesus name. Mayong pakiguban ilabi na sa tanan nato mga kaigsuonan nga malipayon nga nakasunod na sa atong programa og mihatod ang mga mensahe diri sa atong pakiguban. Good evening sa tanan. Sa tanan mga morifli, I declare blessing. Sayaw mulok suta sa lumbang agisal mo tata nga may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya kay katabang tasya nga magpasan sa atong mga dala. Okay, no? Mayong gabi ni Pastor Carmen Mahilong Badigi na nuka diha sa Sudlon. Maayong gabi ninyo diha, Pastor. Si Sister Josephine Vicente, maayong gabi ninyo diha, sis. Ato igsuon nga nanuka diha sa Talibon, Bohol. Matod pa ni GPC Santiago, good evening Pastor, og sa mga kaigsuonan nga nagsunod sa imong programa labi na sa tibok nimong pamilya. Please Pastor, ipray ko sa akong anak nga si Adonis nga unta makapasar siya sa interview og sa ihang work karon og kang Santiago nga sila panalanginan kanunay sa Ginoo. Dunggon sa Ginoo ato mga pagampo lamang pahinumdom gyud, no? Ang dili gyud nato kalimtan ang pagtudlo kanunay sa ato mga kabataan nga kinahanglan dili gyud sila malimot sa pagtahod og pagsunod sa ilahang mga ginikanan kay maunay mga pamaagi na sila mahimong makabatog kabulahanan unya mo taas pa gyud ang ilang kinabuhi. Mayong gabi ni Juliet Valenzuela. Mayong pagiguban ni Belinario Florentino, si Angelbert Pauya Batacundo. Maayong pakiguban Pastor Gregorio Kiring. Matod pa maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw karon. Ang pulong mo kinabuhi ko, watching from Hinunangan, Southern Leyte. Mayong gabi ninyo diha Pastor, ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban, magaproteksyon og maayong pagiguban ni Pastor Carmen Mahilong Batigi. Matud pa maayong gabi ninyo diha tanan
Og sa tanan nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi ko, maminaw na usab ta sa mga mensahe nga ipadayag kanatong tanan. Mayong pagpakiguban matud pa alang sa mga pamilya Danau, Bohol na minaw sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi ni Maria Hilin Hamil Ngoho. Maayong gabi pastor kanatong tanan dalaygon ang Dios. Salamat pastor nakaapas pagyud sa imong mensahe from Dawis, Bohol. Oy maayong gabi sa ato mga kigsuonan nga nanuka diha sa Dawis, Bohol. Og maayong pagiguban ni Angelosa sa Hinilaso og si Nini Tapahang. Maayong gabi matud pa BE pastor, BE usab sa pulong sa Ginoo. Salamat sa tanan Ginoo. Pastor ayaw ko kalimti sa pagampo pamili Pahang and God bless. I love you all pagganindota. Matud pa ni Dante at Pabol. Maayong gabi pastor, hangyo lang ko pastor sa pagampo sa adlawng natawhan niya karon. Sige. I bless sa Ginoo ang iyang kinabuhi o ang Dios magapanalangin. Good evening Pastor Watsing, God bless. Gikan si Sir Josephine Ibicente. Si John Lee Amorganda Carimo. Maayong gabi pastor, maayong gabi nimo John Lee og si Judan Matanggas Parinas. Maayong gabi pastor, makatanhaw napod ko sa imong live. Ikaduha nako ning tan-aw pastor kay sa Hurob YouTube rako nakatan-aw pastor. Salamat sa imong live. Salamat dalaygon ang Dios magpanalangin kami niya. Mayong gabi ni Ate LB Elce de Villares. Happy watching ug happy listening. Og si Rufina Sins. Mayong gabi pastor watching from Negros Oriental. Si Arlinda Manila. Mayong gabi pastor, maayo kay makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo. Si Risa Oser Olivera. Good evening pastor, pag-greet na lang ko sa akong pamilya nga naa karon sa Malitbog dapit sa Dalas kauban sa akong mga kaigsuonan. Ang Dios magapanalangin sa mga salamat pastor, Sister Risa Diaine from Malitbog. Salamat kay Sister Risa sa imuhang pakiguban. Si Elvie Gaviola Lopez, maayo nga pagpaminaw. Adlaw natawhan sa akong asawa karon palihog ko patukar kinabuhing bag-o. Pagkanindutan no. Happy birthday sa imuhang asawa og ang Dios magapanalangin, uban, protection og dugang mga maayong tuig sa iyang kinabuhi. Awit magalangit nga gi-request sa ato ang igsuon alang sa iyang asawa nga nag-birthday karong adlaw. Happy birthday pag-usab kinabuhing bag-o. Request song pastor, matud pa ni Pastor Carmen Mahilong Batigi Pauswagon. Sige ato nang katahon ron. Si Felix Dapar Lumod. Maayong gabi pastor sa tamang viewers and God bless you. Si Johnny Boy Mundihar matud pa. Maayong gabi pastor sa tanan nga nitanaw sa imong live. Dalaygon ang buhing nga Dios. Si Mel Sabroso, good evening. Oy maayong gabi. Si Elil Sabia Gabisa. Hello pastor, watching from Jinsan, Kalumpang, Veterans. Maayong gabi ni Jocelyn Bagyo, maayong gabi ni Sister Bait Madagat, maayong gabi Isis, padayon ang Dios ng baguban magapanalangin kanimo. Unsay ato ang gihimo, ato po nang madawat. Si Login Gonzaga, maayong gabi diha sa tanan ang Dios magpanalangin. Si Brother Emilio Gabugos, maayong pagiguban. Albert Palomar, matud pa maayong gabi Pastor Gideon. Greet ko happy birthday ni Nika Samura Palomar, watching here in Dumaguete. Thanks pastor, request ko song Tigpamaagi. Utang makapay mo kanimo, ani ang kinabuhing bag-o. Ani ako Ginoo. Mayong gabi ni Sherwin Amosio. Mayong gabi pastor, watching from Bislig City.
Request ko ganta pastor, awit makalangit labihan by Victory Band. Si Sister Bernadette Arsula og si maayong gabi ninyo sis og maayong nga pagiguban ni Rinanti Cueva Senior. Matod pa good evening pastor, request pastor dungog ug himaya from Bantayan Island. Mayong gabi may pagiguban ni Pastor Sapri Candelario. Mayong gabi pastor on air na ka sa Shiny FM Radio 95.3 Barangay Balok Barangay Santo Niño, Tanhay City, Negros Oriental. Mayong gabi sa tanan sa tibok nimo nga pamilya. Kita-kita ta mga tigsunan karong Mayo diha sa atong FM station 95.3 diha sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño. Karong Mayo siguro first week o kaha kung maapas pa namo sa April, makuha na to ang ipabahin-bahin nga mga transistor radio. Salamat kaayos Ginoo sa iyang pagtagbo sa tanan. Si Mighty Managat, maayong gabi pastor, paampo ko pastor sa akong likod, sakit-sakit man God. Salamat og dalaygon ng Dios. Ayohon ka sa Ginoo Sister Mait. Og si Morina Daitol, maayong gabi from Thailand. Mayong gabi pastor, request kog awit makalangit pastor katong imuhang new song katong pauswagon. Si Lorna Lee Abaw, maayong pagiguban. Daryl Herolaga, matod pa mayong gabi pastor Gideon, maayong gabi usab sa tanan watching from Margo sa Tubig, Sambuanga del Sur. Request og kanta makalangit pastor Dalangpanan. Maayong gabi ni Marivic Lakay Pateras, maayong gabi og maayong pagiguban ni Ilil Sabia. Hello pastor, maayong gabi pastor, request song Kahit Kailan Hindi Ka Nagkulay. Thank you, you're welcome. Si Ninsky Lim, uy maayong gabi ninyo diha si Ninsky. Kamusta mo diha? Kaya si Bo, matod pa maayong gabi pastor, dalaygon ang ang imong tibok pamilya. Great ko sa Momo ug Limbaga family. Mao ba ni Ninsky si Bo? Sige ko no. Si Daryl Rolaga, maayong gabi si Melinda Riambunansa, maayong nga pagpaminaw dalaygon ang Dios. Sa kinabuhi ihatang mo. Akong gidasig nga matausa sa pag-share sa atong programa aron sa ingon ato mga kailagigala, labi na gyud ang atong pamilya makadungog masayod na usab sila nga naghisgot na usab tas pagkamaayos Ginoo. Mga pulog mga mensahe nga gikan gyud sa Biblia. Nga torong hisgutan mga kaigsonan, mahitungod ni sa espiritu o nagkalinlaing mga espiritu nga kinahanglan nato nga mabantayan. Dalaygon ang Dios magpanalangin og matud pa ayong pagiguban og salamat kay ni Brother Daryl Hirulaga sa pag-share sa ato ang programa ngadto sa iyang mga kaila. Salamat sa kalinaw gipaambit mo. Salamat sa kalipay gipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bago. Ako sa nga kantahon mga kaigsunan ang gi-request diri nga bag-o na tong kanta. Ang title ani Pauswagon. Diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nakabalo ka ba
sa mga saan niya dunay pamagi matag usa. Nakabalo ka ba sa mga saan niya adunay pamaagi ang matag usa? Gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamagi na as Biblia? Pero nasayran mo, gibuhat mo na ba ang iyang pamagi? Panalanginan gid ka pirmi kay sa Dios nga paagi, magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsunduga mga taong katuura, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ng buhat makaangin, pero ika'y magtinarong ang atong Diyos malipayon. Honong na sa pagpagkasala, pag-alagad tarungon, aron ka padatoon. Pag-alagad tarungon, aron ka pauswagon. Nakabalo ka ba sa mga sakya adunay pamaaging matagsa? Gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na as Biblia? Karon nasayran mo, gibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gid ka pirmi kay sa Dios nga paagi, magmauswagon gid ka sige. Ayaw pagsunduga nga tao gatuura, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ika'y magtinarong ang atong Diyos malipayon. Honong na sa pagpakasala, pag-alagad tarungon, aron ka padatoon. Pag-alagad tarungon, aron ka pauswagon. Importante gyud mga kigsoona ng atong pag-alagad, ato gining klarohon, atong tarongon, kay kung unsay atong gihimo ug atong gibuhat karon, ato gyunang anihon. Nalaygon ang Dios. Awit magkalangit mga kigsoona, nato tagaan og pagtagad, awit magkalangit tig pamaagi diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Brother Jose Josepino Paran og matud pa ari ko sawa pa nako mabasa. Mura og -1 man day ni ako sang ilisan. Ako sang ilisan og dili -1. Awit magkalangit ato tagaan og pagtagad panahon diri sa to nga panaguban. Tigpamaagi.
Si Elina alis na kuamag, matud pa maayong gabi pastor og sa imong pamilya og sa tanang mga kaigsuonan nagsunod na sa pulong mo kinabuhi ko. Pag-greet ko pastor kay Sister Gingging Simpron, Sister Risa Medrano, kay Sister Nars Buyan, God bless us all. Mayong gabi ni Jan Candua Yuna og ni Alfredo Calamba. Mayong gabi diha pastor, palihog ko o sa akong asawag ampo kay naa siya sakit. Okay, ang Dios magpanalangin, ang Dios mag-aayo ni ining balatian sa imuhang asawa, Brother Alfredo. Pasalamati ang Dios. Si Orlinda Liguros, maayong gabi pastor, pakigreet ko sa among pamilya Laguros family nga naminaw sa imuhang programa karon. Ay maayong gabi sa mga Laguros family diha sa inyong lugar. Mayong gabi ni Duna Dakiado Tabuada og ni Mikey Pilmico. Mayong gabi pastor sa inyo tanan nga nagahulat sa imo mga mensahe. Pre-request ko pastor para sa akong pamilya Pilapil nga unta maghahiusa kami sa gingharian. Watching from Baktas, Katmon. Oy, salamat kaayo, ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Maayong gabi ni Sir Rolly Dalapan Linaw. Maayong gabi ninyo diha sir. Og maayong gabi sa imong pamilya og ang Dios paday nagauban magaproteksyon og labos sa tanan ang Dios magapanalangin sa inyong pagtrabaho o sa inyong matag kinabuhi. Dalaygon ang Dios nga nagpadayon nga naguban kaninyo diha sa abroad. Mayong gabi ni Primativa Dabuda. Good evening Pastor Gideon. God bless, watching from Dipolog City. Si Juena Ukulang Ponsi, maayong gabi Pastor Gideon. Oh, God bless. Duna Diacadio Tabuada, maayong gabi Pastor. Og sa tanang naminaw diri karon, pray request ko Pastor na ako'y trangkaso. Ayuhon ka sa Ginoo sister. Og dalaygon ang Dios nga mag-aayo kanimo. Dalaygon ang Dios nga uban og atiman kaninyo diha. Mayong gabi Pastor Gideon, Pastor Russell, Pastor General Kitudlas og sa tanang naminaw dalaygon ng Dios. Mayong gabi ni New Edgar Sumampong og nakapaminaw na pod mi si Tatay Sinoy. Si Brother Josepino Paran, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanan, God bless. Og Roel Hadraki Caralde, wow, nice compose Pastor, glory to God. Maayong gabi ni Bin Piolo Vlog, maayong gabi dira Pastor, present po ako. Salamat kaayo. Request song Makalangit Dili Kabahiran. Okay, salamat kay inyo nga pagtubaya o pakiguban sa ato nga programa. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Rain Aro Sumampong. Good evening Pastor Gideon, greet ko ni Tatay Sinoy, akong bana si New Edgar Sumampong og sa among anak nga si Cyrus. Request song imong gonit. Si Rizal, maayong gabi nimo diha Sister Rizal. Good evening Pastor og sa imong pamilya. Si Bisinta Panin, good evening. Og Alfredo Calamba, matud pa ni Sister Gingging Simpron. Maayong gabi Pastor, kumusta? Dalaygon ng Dios sa kinabuhing Kristohanon og matinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo. Pastor, mo replay lang ko kay mag-Bible study pa misa aplikante o sa nindot kayo, no? Salamat sa Ginoo. Congratulations ninyo diha Sister Gingging, ang Dios magauban ka ninyo diha. Moingon gyud ko nga congratulations kay sa matag buhat naton ini gaandam ang Dios og ganti. Kung doon na magutay buhaton alang sa mga buluhaton nga gibilin ni Kristo, ang Dios mo'y mugante gyud ni ana. Mayong gabi ni Judan Matangkas Paniaras, Pastor, paampo ko kay Gikalintura. Ayuhon ka sa Ginoo right now by the blood of Jesus Christ, in Jesus name. Si Kim Melianis Aupe, maayong gabi ninyo diha dong Kim. Si Marlene Garganera, maayong gabi Pastor, uban sa imong pamilya ug sa tanan naminaw ning live. Request kog song Pastor, pinitik. Nakuha ning i-save ang inyoha nga mga request. Samuel Helo Senior, maayong gabi. Si Feli Impels, maayong gabi. Si EGM Abakahin, maayong gabi Pastor, watching from Pagadian City. At spoken prayer request nako Pastor.
Okay. Si Gingging Tordilio, maayong gabi eh. Maayo nga pakiguban ang Dios magpanalangin at maigsuonan diha sa Basak, Lapu-Lapu. Si Jingjing Tornilio, matud pa maayong gabi sa tanan o kanimo pastor, o maayo nga pakiguban. Happy watching ni Mimi Dalio. Good evening pastor. Watching from Davao City, request song Lahotay. Pastor, and God bless. Kita, ikaw namuhat. Bisan di ko mabati, ikaw namuhat. Wala gyud ka, may undang pagpamuhat. Wala gyud ka, may undang pagpamuhat. Bisan di ko makita, ikaw namuhat. Bisan di ko mabati, ikaw namuhat. Wala gyud ka, may undang pagpamuhat. Wala gyud ka, may undang pagpamuhat. Bisan di ko makita, ikaw namuhat. Bisan di ko mabati, ikaw namuhat. Wala gyud ka, may undang pagpamuhat. Si Agnes Triumphante, maayong gabi eh. Salamat pastor sa pagbasa. God bless niyo pastor sa imong pamilya gikan ni Mikey o Pelmico. Mikey Pelmico. Dalaygon ng Dios magpanalangin. Akong gihangyo matagusa nga inyong ablihan inyong Biblia o paday natong i-share ang ato nga programa nga to sa inyong mga kaila. Ablihi ang inyong Biblia mga kaigsunan diha sa libro sa unang Juan, diha sa kapitulo 4. Ato ning sugdan ang ato ang paghisgot o pagpamati sa pulong sa Ginoo. Diha sa kapitulo 4 mga kaigsunan, 1 hangtod sa versikulo 6. Ingon dinhi sumala sa gibutang nga konteksto o uluhan ang matuod og ang dili matuod nga espiritu. Mga igsuon, ayaw ninyo tuuhi nga ang tanang nagpatuo nga ang espiritu ana kanila, kundili usisaha ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang espiritu nga naa kanila. Kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga manungha sa tanang dapit. Maila ninyo kung ang maong espiritu iya ba sa Dios. Pinaagi niini ang nagpahayag nga si Hesukristo nagpakatao iya sa Dios. Apan ang dili magpahayag niini mahitungod kang Hesukristo dili iya sa Dios ang maong espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadunggan ninyo nga muanhi kini og karon ania na gayod sa kalibutan. Apan mga anak, iya na kamo sa Dios o gidaog ninyo ang mga dili matuod nga propeta kay ang espiritu nga naa kaninyo mas gamhanan kay sa espiritu nga naa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Naghisgot sila mahitungod sa mga butang nga kalibutan. Mga butang sa kalibutan og namati kanila ang kalibutan kay sila iya man sa kalibutan. Apan kita iya sa Dios og ang nakaila sa Dios mamati kanato. Apan ang dili iya sa Dios dili gayud mamati kanato. Pinaagi niini maila nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod nga espiritu og nagtudlo og bakak. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanato. Dinhi gipakita mga igsoon o giklaro nga dunay duha ka klaseng espiritu. Bakak nga espiritu ug matuod nga espiritu. Og gidasig ang matagusa nga kinahanglan makaila gayud kita. Og usa sa mga buhing ebidensya nga nagpamatuod nga kita iya sa Dios, makaila gyud ta sa espiritu nga gikan sa Dios. Espiritu nga gikan sa Dios og espiritu nga gikas kalibutan.
Ang makailar apod ni ini mga kaigsunan katura pong mga tao nga nakabaton sa espiritu nga gisaad sa Dios. Katura pong mga tao nga makadetermine sa mga espiritu nga dili matuod. Importante gayud mga igsuon nga makaila gayud ta kay usanas mga ilanan nga ang balang espiritu naa sa matagusa. Nga nagtuo og nag-alagad sa Ginoo. Og importante kaayo nga naa gyud nato ang balang espiritu kay mao ni ilanan nga kita anak sa Dios. Ilanan nga kita tagalangit. Ilanan nga kita mga katawhan sa Dios. Og usag yun sa pinakaimportante nga naa ka nato ang balang espiritu. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, tungod kay ang matagusan nato kakinabuhi, kinahanglan dunay tigtudlo, dunay tigpahinumdom, ug walay lain nga gibilin gihatag sa Dios nga maoy tigpahinumdom kanato, nga maoy tigtudlo sa mga pulog mga mensahe nga gibilin sa Ginoo. Kadto lamang tao nga giharian sa balaang espiritu. Kay ang balang espiritu mga kaigsunan mo gamit mangyud na siya og mga minugna, mga nilalang or kanang binuhat gyud sa Dios. Ang balaang espiritu mo gamit gyud na siya og mga dunay kinabuhi. Mugamit siya og langgam, mugamit siya og tao para mapaabot, mapahinumduman niya ang tao nga maoy giatiman sa Dios pinaagi sa balaang espiritu. Diha sa sulat ni Apostol Juan mga kaigsunan, kita gi tudluan o gidasi o gipahinumduman nga samtang magpuyo ta sa kalibutan, kinahanglan kaantigutang mo ila. Kinahanglan kaantigutang mo ila sa mga mini nga mga mini nga mga propeta nga diin giharian sa mga mini nga espiritu. O giklaro dinhi mga kaigsunan nga dunay nagkalinlain nga matang sa mini nga mga espiritu. Daghan kaayong mga klaseng espiritu nga gitawag og mga mini nga espiritu, dili tinuod nga espiritu. Og atong hinumduman nga ang Dios nagpasidaan nga kasagaran gyud, dili lang kasagaran, ilhanan sa mga mini nga mga espiritu mga kaigsunan, kusog kaayong mga angkon, pero dili nato makit-an ang ilahang bunga. Kumbaga ang tinuod nga bunga o kinaiya sa balang espiritu, dili nato makit-an sa mga espiritu nga dili tinuod nga muangkon nga tinuod. Now atong hinumduman mga kaigsunan, ang Biblia nagtudlo gayod sa nagkalinlain nga mga klase nga mini nga mga espiritu. Dinhi sa bersikulo 6 ingon dinhi, apan kita iya sa Dios og ang nakaila sa Dios mamati kanato, apan ang dili iya sa Dios dili gayod mamati kanato. Pinaagi ni ini maila nato ang espiritu nga nagtudlo og sa matuod og sa espiritu nga nagtudlo og bakak. Diha giklaro mga kaigsunan nga usas sa mga klase nga mini nga espiritu, espiritu sa bakak. Nya kanang bakak mga kaigsunan, kana bitong mga tao nga giharian sa espiritu sa pagkabakakon, dili na sila makakita, dili na sila makasabot, dili na sila makaamgo, ug ang ilahang mga panghuna-huna nabutaan sa pagtuo nga sila inisakto. Pero dili gyud na sila mobasa pod ni mudapig sa Biblia. Dili gyud na sila tigbasag Biblia, kanang mga bakakong espiritu nga naa sa mga taong wala makapangalagad sa Ginoo. Ang dasig sa atong Ginoo pinaagi sa mensahe nga gisulat ni Apostol Juan, kinahanglan ato gayong likayan. Naon sa may mga pamaagi aron malikayan nato ang mga espiritu sa bakak, kinahanglan
mga igsoon ato ni siyang malikayan. Ug usa lamang ka pamaagi aron malikayan ang bakak or espiritu sa bakak. Mga igsoon, pinaagi ra gyud sa pagbasa sa Biblia. Kay kun puno ta sa mensahe sa Dios gikan sa Biblia, dali kayo natong mailhan ang espiritu nga bakakon. Ngay ko ga pasensya mga kaigsuonan kay muraog gisubaw-subaw ag gamay. So diha mga igsuon, usa sa mga pamaagi aron makaila dayon ta sa espiritu sa pagka or espiritu sa bakak. Mubasa gyud tag Biblia. Mao gyud nay pamaagi aron malikaya nato. Makaila dayon ta. Muna nga ikaw ako diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Hangtod nga moabot si Jesus, hangtod may kinabuhi pa. Padayon tag gidasig sa Dios o gipahinumduman nga mobasa gyud tag Biblia. Dili gyud nato pakyason ang pagdasig sa Dios sa pagbasag Biblia. Pero naara gyud na nimo. Ako moingon gyud ko nga naara gyud na nimo. Alang nako, wala na ko'y tulubagon pa kay ako nang gihatod ang mensahe nga gikan sa Ginoo sa pagdasig kanimo nga mubasa gyud tag Biblia para mas makabantay gyud ta sa mga mini or espiritu sa bakak. Wa may lain gyud nga pamaagi. Kay kung dili man gud ta mubasa ang Biblia, mas mutuo ta sa mga espiritu sa bakak, labi na kon mupakita ni mga milagro. Nya timan sa dili pa mo balik si Jesus, daghang mga milagro nga pagahimuon sa mga mini nga mga espiritu, sa mga mini nga mga propeta. Dili tanang mga milagro timan-an nato gikan sa Dios. Dili tanang mga milagro mao bitaw na nga ko nangalagad ta na bag-o ta tungod lang sa milagro, bantayanan kayo ang imong pagtuo. Pero kung nangalagad ta na bag-og na usab ta tungod sa mga mensahe sa Dios, timan ini kanunay buhi ang imuhang pagpangalagad. Kanunay buhi ang imuhang pagsubmitar sa mga pamaagi sa Dios. Sa miaging Domingo, ang mensahe sa Ginoo nagsulti nga ang matag saad sa Dios dunay mga pamaagi. O mao gyud ni tin-aw klaro kaayo nga gipakita sa Ginoo samtang natulog ko, nga gidamgo ko nga nagpahinumdom ang Dios kanimo, kanako ug kanatong tanan nga dili nato kalimtan gyud ni matag saad sa Dios duna gyoy pamaagi, mapanalangin, mapa-espiritual, material, pisikal, bisag unsang klase nga panalangin nga gigisaad sa Dios, do na gyud nay pamaagi. Og gusto sa Dios nga ato nang masakpan, ato na siyang makuha, ato na siyang maikinabuhi. Kay kun atong maikinabuhi mga igsoon, mao nay giingon ni Ginoong Hesus, di pagani ka mo ngayo, di pagani ka mo hangyo sa panalangin nga imong gikinanglan, gitagmo na daan. Diha giklaro mga kaigsuonan, damurtang mubasas bala ang kasulatan, damor nato nga malikayan ang espiritu sa bakak. Kanang giingon diha sa unang Juan kapitulo 4 nga dunay espiritu sa bakak, og ang espiritu nga nagtudlo og bakak dili man gyud ta ka di gyud ta ka ila sa teaching nga bakak kung wala tay pagbasas Biblia. Ang bakak nga teaching mga kigsunan, dali kang mutuo ni ini kung wala kay tinuod nga pagbasas balaang kasulatan. So dinhi mailhan nato mga kigsunan ang mga nagkalain-laing espiritu sa or mini nga espiritu. Ikaduha nga
klase nga espiritu mga kaigsunan naa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 7. Ablihi inyohang Biblia diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 7. Ingon dinhi kay ang Dios kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan kundili naghatag kanato gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Diha giklaro mga kaigsunan nga ang espiritu nga gikan sa Dios espiritu nga naghatag og kaisog. So doon na po'y espiritu sa kahadlok mga igsuon kay kun wala kay espiritu sa kaisog sa pagpugong sa espiritu sa pagkamahigugmaon mga kaisunan ang naa kanimo espiritu sa pagkahadlok wala kay kaisog sa pagpugong sa imong kaugalingon. Doon na pagoy mga nagalay mga espiritu nga gipakita sa Biblia ato sang tan-awon ang libro sa Deuteronomio. Palihog ablihi ang inyong Biblia diha sa Deuteronomio kapitulo 18. Okay, ako sa nga tan-awon diri mga igsuon. Sugod og bersikulo 10 hangtod sa bersikulo 12. Nag-ingon, ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog, ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo o sa mga diwata o sa mga mananagna o sa lamangkiro o mudangop sa mga tigsangpit sa mga espiritu kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat ni ining mga butanga. Tungod ni ini abugon sila sa Ginoo samtang magpadulong pa kamo kanila. So diha giklaro mga kaigsunan na ay mga espiritu o pagtawag sa mga patay. So diha giklaro nga ang pagtawag di ay sa espiritu sa mga patay usa kini ka dulumtanan, usa kini ka buhat nga dili gayod ikalipay sa Dios. O usa sa mga buhat nga makatabang kanato aron makalikay kita sa mga gitawag espiritista, tigkonsulta bitaw sa mga espiritu o ang gitawag pagyuna sa uban kana mga horoscope, mga tarot cards ug uban pa mga igsuon kanang mga gipanghimo nila nga mutawag silag mga espiritu nga kana bitawng klaseng espiritu kinahanglan malikaya nato na siya aron makalikay ta ana mga kaigsunan mga lagad ta sa tinud-anay nga pagpangalagad. Ang tawo nga nangalagad sa tinud-anay nga pagpangalagad dili gyud na niya ibulag ang Biblia, di gyud na niya kalimtan ang Biblia og padayon siyang nagkinabuhi og padayon siya nga naghimo nagbuhat sa mga pamaagi sa Dios nga iyang nabasa nasabdan sa dihang nagbasa o naminaw sa Biblia. Maunay usas mga pamaagi aron dili gid ta maka kanabitang malimbungan sa mga tigkonsultas espiritu. Sa sulat ni Apostol Pablo sa Episo kapitulo 2 bersikulo 2 ato kunong tan-awon mga kigsunan ingon dinhi, gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga gamhanan diha sa kawanangan ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. So another nga klase nga daotang espiritu o mini nga espiritu sa pagkamasinupakon. Kung ang tao mga kigsunan kanunay musupak sa pamaagi sa Dios, naa kaniya ang espiritu sa pagkamasinupakon o maunay mga bantayanan kaayo mga kaigsunan. Kay kung naa kaniya ang espiritu sa pagkamanisupakon, ang
kanang klase nga mga tao dili gyud na kabuhat sa unsay kabubuton sa Ginoo. Unya kun ang tao nga dili kabuhat sa kabubuton sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili gayud na makasulod sa gingharian sa Ginoo, bisan pa kung naghimo pa na sila mga milagro. Mao gyud nay giklaro sa atong Ginoong Kristo diha sa Mateo kapitulo 7. Mga igsuon, di gyud basihanan ang mga milagro para ang tao sigurado makasulod sa gingharian sa Ginoo. Sa panahon ni Solomon, doon na pud say gipanghisgutan nga mga klase nga espiritong dautan. Atong tagaan og pagtagad, mga kaigsuonan, diha sa Panultihon kapitulo 16 bersikulo 18. Ang giingon dinhi, ang garbo musangpot sa kalaglagan og ang pagkamahbaytason ngadto sa pagkapukan. Garbo usa kini ka klase nga espiritu, mga kaigsuonan, nga kinahanglan natong likayan. Usa sa mga pamaagi aron malikayan nato kana bitawng espiritu sa garbo, mga kaigsuonan, mao gyud ang aron malikayan, batunan nato ang kinatibuk ang kinaiya ni Kristo Jesus. Kana bitang tinuod nga gugma, kay mao magyunay kinaiya ni Kristo, tinuod nga gugma. Unya gipisa-pisa ang batasan, kinaiya, buhat sa tinuod nga gugma, gipasabot o giklaro gayod sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 sugod sa bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 7. Diha giklaro, mga kaigsuonan, ang gugma, tinuod nga gugma. Og adto ta sa lain nga mga pangutana, mga kaigsuonan, mahitungod sa balaang espiritu o tinuod nga espiritu, kay atong gisgutan duha man ka klaseng espiritu. Espiritu nga tinuod o espiritu nga dili tinuod. So unsaon pag-ila, mga kaigsuonan, sa matuod nga espiritu sumala sa gisulat sa Biblia? Unsaon nato pag-ila? Una sa tanan, mailhan nato ang tinuod o matuod nga espiritu dili sa kana bitang pagpangangkon or pinaagi lamang sa pulong, kundili pinaagi gyud sa bunga. Maghisgot ginatag bunga, kinaiya, batasan. Mao nay gipakita sa sulat ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nga mailhan gyud nato ang tinuod nga espiritu pinaagi sa bunga. Og adunay siyam ka bunga sa balang espiritu nga dili pwede, mga kaigsuonan, nga ato lamang ng pili-pilian. Adunay siyam kabunga sa balaang espiritu. Dili pod pwede nga waluray imuha, unya wa gyud kaabot og siyam. Di gyud na siya pwede, mga kaigsuonan, kay kun ang siyam imong kuhaag usa, ang mahitabuan na wala gyud ka anang siyam kabunga. Kung wala ka anang siyam kabunga, ang mahitabo, ang tinuod nga espiritu nga naa nimo, dili espiritus tinuod, or dili tinuod nga espiritu, kundi espiritus pagka bakakon, or espiritu nga dili tinuod nga espiritu. Ang bunga sa balang espiritu mauni pagpamatuod, mauni makapamatuod nga naa kanato ang tinuod nga balang espiritu. Kung naa kanato ang tinuod nga gugma, na ang pailob, kaayo, kaluoy, pagkamatinud-anon, ang gugma, mulao, mutuo, mulahutay, kung naa gani ta anak, mga kaigsuonan, usa na nas mga prueba nga naa nato ang balang espiritu. Natay gugma, kalipay, kalinaw, pagka mapailubon, pagka maayo, pagka maabi-abihon, unya pagka matinud-anon, o pagka mahupayon, unya pagpukong sa kaugalingon. Maunay mga ilhanan, mga kaigsuonan, nga magpamatuod nga naagyod nato ang tinuod nga balaang espiritu. Ako ning klarohon nga
bunga mga kigsunan diri sa Maayong Balita Biblia. Mas nindot basahon diri sa Maayong Balita Biblia sa kapitulo 5 sa Galacia versikulo 22. Dinhi giklaro mga kigsunan nga mga bunga sa balaang espiritu. 5:22. Apan ang espiritu naghatag gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo pagkamaminatud-on, pagkamapobsanon o pagkamapinuganon sa kagalingon. Siguro dunay pangutana mo ingon nga, pastor, pwede ra og 8 ako di gyud na siya pwede. Kay kun mahitabo nga 8 ra imuha, unya dili nimo makit-an kanang gitawag self-control o pagpugong sa kaugalingon. Unsaon nimo pagkasiguro nga naa kay gugma, naa kay kalinaw, nga di man di kakapugong sa imong kaugalingon? Kabalo ba mo mga kigsunan sa kahimtang sa tao nga dili kapugong sa kaugalingon? Na kanunay ang kagubot, na kanunay ang pagdumot. Unya ang tao nga naa ang kagubot kaguliyang, diha nimo makit-an nga wala say espiritu. Kay ang espiritu mga kigsunan, padayon man siya nga tinubdan sa kalinaw. So diha giklaro mga kigsunan, usas sa mga ilanan nga naagyod sa tao ang matuod nga espiritu, naagyod kaniya ang siyam kabunga sa balang espiritu. Og mao nay angay natong exercise, mao nay angay nato nga kana bitaw nga pag-eksaminon, pag-susihon nato sa matag karon og unya nga naagyod nato kining bunga sa balang espiritu pagpamatuod mga kaigsunan nga naa kanato ang dakong kadaugan, dakong kaluwasan, dakong kasiguruhan. Sa Juan kapitulo 16 atong tagan og pagtagad ang gisulat ni Apostol Juan kapitulo 16 versikulo 13. Ingon dinhi, apan inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibok kamatuoran, dili siya magsulti si ang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa ihang nadungog, ingon man sa mga butang o malabot. So diha giklaro mga kigsunan, usa sa mga ilhanan sa tinuod nga espiritu mga igsuon, espiritu sa gitawag kamatuoran. Naagyod kanunay ang pulong sa Dios, naa kanunay ang pagkabalaan. Unya mo ni usas mga ilhanan sa tao nga gigiyahan sa balang espiritu, kanunay nagtinguha sa pagtuon sa pulong sa Dios, kanunay nagpakabana sa buluhaton sa Dios. Kung mauni naas atong kasing-kasing, maunay naas atong matag huna mga kaigsunan, moingon ko kanimo, congratulations. Kay ngano man ang tao gani nga naa kanunay ang kadasig sa pagtuon og pagkinabuhing balaan og pagkinabuhi sumala sa tanang pamaagi sa Dios nga gibilin dihas bala ang kasulatan, moingon ko kanimo nga naa kanimo ang tinuod nga espiritu. Espiritu nga magpaila nga ikaw anak sa Dios. Espiritu nga mahimong patik nga ikaw usa ka mga katawhan sa Dios, gibalaan o gihigugma. So doon na pagyoy mga mensahe nga magdasig kanato mga kaigsunan sa pagilagyod o dugang mga pamaagi aron mas tinaw pagyod nga naa kanato ang tinuod o balaang espiritu. Kung naa kanimo ang balang espiritu, timan ini siya, naa kay makit-an nga mga gasa sa imong kinabuhi. Kung ikaw Kristohanon nga naagyod nakabaton sa tinuod nga espiritu, timan ini siya, ikaw mismo makamatikod, ikaw mismo makakita nga duna kay mga pinasahing gasa. Kay ang balang espiritu mga kigsunan o tinuod nga espiritu, muhatag yun na siya gasa. Kung ang tao mga lagad sa Dios, unya mo angkon siya nga naa niya ang matuod nga espiritu, unya mismo siya wa gani makakita ni makamatikod siyang gasa, oy kaduha-duha anak nga
kuan kanang pagpangangkon, kaduha-duhaan na siya. Mao na nga atong tan-awon ang sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 12. Unang Korinto kapitulo 12 mga kaigsuonan, diha sa bersikulo 4 tasugod. May nagkanilain nga mga hiyas apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad apan maurang Ginooha ang gilagaran. Ang uban mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa maayong balita, ang uban tig tudlo ug ang uban tig atiman, mga pastor, pero maura ang Ginoo nga ilang gilagaran. Unya ingon dinhi nga may nagkalaing katakos sa pag-alagad apan usara ka Dios ang naghataw og katakos sa tagsa-tagsa. Adunay mga butang nga nagpaila nga ang presensya sa espiritu anaa sa matag usa ug kini alang sa kaayuhan sa tanan. Natiman mga kaigsuonan kos Ginoo, kung ang tinuod nga espiritu, ang balang espiritu naa kanimo, wala kay laing gitinguha or kasagaran nga imong gitunguha, kaayuhan, kabaguhan sa uban. Mao bitaw na nga muingon ko nga kung ikaw naa kanimo ang balaan og tinuod nga espiritu, kanunay kang nagtinguha og kaayuhan sa imong pamilya. Kanunay kang nagtinguha og nangandoy og kaluwasan og kabaguhan diha sa imuhang Pinoy-anan. Apan kung imo lang gipasagdan, imo lang gibaliwala og moingon lang kang bahala na sila, wala kay pagpakabana, wala ka manginlabot, oy kaduha-duhaan ang imong pagpangalagan. Moingon lang kung kaduha-duhaan. Kay maunay gipakita sa Biblia. Apan kung duna kay kahingawa, kana bitang duna kay panginlabot sa imuhang Pinoy-anan, nagtinguha gyud ka nga makaalagad, maluwas pod sila mga kaigsuonan, nagtinguha kag kaayuhan, imo silang gitabangan usanas mga ilhanan nga naa kanimo ang espiritu sa kamatuoran. Ingon din ang espiritu ang naghatag ngadto sa usa ka tawo sa minsay sa kaalam, samtang uban naghatag siya og minsay kay balo. Usa lang ka espiritu ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo, samtang lain naghatag siya gahom sa pag-ayos masakiton. So dili man tuod ka magwawali, pero base og na kay gasa sa pag-ayo. Dili lang sa pisikal kundi sa relasyon. Na may mga tao nga dili tuod makaayo sa unsa may mga problema sa pisikal, pero about sa relasyon, even sa emosyon, diha siya mahimong epektibo. So lain-lain taog gasa, lain-lain taog gasa nga gihatag sa Dios or hiyas nga gihatag sa Dios through sa balang espiritu. Nya ingon dinhi mga igsoon, bersikulo 10, ang espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo gahom sa paghimog milagro, sa lain naghatag siya hiya sa pagsultis minsay sa Dios, ug sa lain pagayod sa katakos sa pag-ilas ng kilaing espiritu. Sa usa ka tawo nga naghatag siya hiya sa pagsultig lahi nga pinulungan, ug sa tawo nga naghatag hiya sa pagsabot sa kahulugan sa maong panulungan. So diagi klaro mga kaigsuonan nga makamatikod gyud ta nga naa nato ang Espiritu Santo, naa nato ang Espiritu sa kamatuoran, kay mismo kita makamatikod man ta nga duna gyud tay kausaban sa atong pagpuyos kalibutan. Pero kung mangumusta ang imuhang igsuon sa pagtuog, nya mo ingon ra gyapon, mao ra gyapon, mao ra gyapon brad, wala kay na matikdan, uy, kaduha-duhaan ang imuhang pagkakristohanon, kaduha-duhaan ang imuhang pagpangalagad sa Dios, kung tinuod bagyod kang nangalagad sa Dios. Diha sa libro ni Apostol Pablo sa Tito, ato kunong tan-awon diha sa libro ni Tito kapitulo 3, Tito kapitulo 3 bersikulo 5 nag-ingon, giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo,
sa atong nabuhat kun dili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab og makabaton sa bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. So diha giklaro mga kigsunan nga usa sa mga ilhanan nga naa nato ang Espiritu sa kamatuoran na himugso ta pag-usab. Dili paghugas o pagbag-o sa ato ang kaugalingon kundili diha sa espiritu, sa relasyon sa Ginoo. Nya usas mga ilhanan nga naa nato ang tinuod nga espiritu mga kigsunan mao ni nausab gyud ang atong ginabuhi, nausab gyud ang atong pangunahuna, nausab gyud ang ato ang kana bitang mga pangandoy, og nausab gyud ang ato ang pagdumala sa atong kinabuhi nga kaniadto murag madiunom-tanon, dili gyud mahinulsolon apan karon dali kaayong makahinulsol sa dihang dunay mga kalapasag kasalanan nga nahimo sa pag-alagad sa Ginoo. Mao nay mga kinabuhi nga naay kabag-uhan. Unya atong hinumduman mga kigsunan nga pinaka-importante gyud sa ato ang pagpangalagad karon sa Ginoo kanang naa gyud nato ang matuod nga espiritu. Kay ngano man diha sa Roma kapitulo 8 ato ni siyang tagaan, Roma kapitulo 8 tagaan nato nig panahon sa pagtuki og tagad niini 8 sa Roma versikulo 16. Ingon dinhi magkahiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagpamatuod nga kita mga anak sa Dios. So sa mga kana bitang unsa ka importante nga naa nato ang matuod nga espiritu. Mga igsuon, tungod kay sa panahon nga muatubang nata sa Dios, ang balang espiritu mao ni siya'y mupaila, mao ni siya'y ilhanan, mupamatuod, muangkon nga ikaw anak sa Dios, nga ikaw taga-langit, dili ka taga-imperno. Mo na nga ayo pod kalimti nga kung naaman gani tay balang espiritu, ikaw mismo makamatikod sa imong kaugalingon, do na gyud kay kausaban. Unya do na gyud kalahian ang imuhang kinaiya kaniadto og karon ug labaw sa tanan mga kigsunan mao ni timan do na gyud kay hiyas. Dapat ang imong hiyas imo na siyang nagamit, imo na siya bitawng nagamit or nahimong kabahin ka partner sa imo uniyang pag-alagad sa Dios. Hinumdumi pag dili nimo na magamit, kuhao na og ipagamit na suban. Diha sa Buhat kapitulo 1 versikulo 8 ang gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinun-an nga dadasig pag-ayo nga nakakita kaniya nga buhi day si Jesus, tinuod gyud ang nabanhaw si Jesus. Iya day gipasidan-an ang mga tinun-an niya. Diha sa Buhat kapitulo 1 versikulo 8 ingon diha mga kigsunan ang atong Ginoong Hesus. Apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug sa Samaria ug sa tibuok kalibutan. So diha giklaro mga kigsunan kung madawat nato ug naa nato ang balang espiritu, do na gyud di tay gahom. Gahom sa pagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, gahom mga kigsunan nga dili gyud ta maulaw sa pagsaksi, pagpadayag sa minsay sa Dios alang sa mga tao nga nagkinahanglan o Ginoo. Nga diha nato mabati usab kanunay ang presensya sa balang espiritu nga naghatag og kadasig, naghatag og kusog, naghatag og kaisog, naghatag og pagpamatuod sa atong Ginoong Hesukristo. Unya nindot kayo mga kaigsunan nga kung naa nato ang balang espiritu, timan ini naagyutay kalinaw, wala gyoy kasamok. Mao gyud nay pinakaklaro usab nga gipakita sa mensahe sa Dios nga nas Biblia. Pag naa gyud nato ang balang espiritu, tinuod nato naa ang balang espiritu o matuod nga espiritu, naagyutay kalinaw. Kanang kalinaw nga naa may kasamok apan dili ka mabalaka, mao nay kalinaw.
kalinaw mga kigsunan nga dili ta mataranta. Kung imong tan-awon mga kigsunan ang unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 33 atong tan-awon. Unang Korinto kapitulo 14 33 mga kaigsunan, ako ni siyang tagaan og pagtagad. Ingon dinhi sa 33, kay ang Dios dili Dios sa kaguliyang kundili sa kalinaw. Wow. Ang tinuod nga buhat sa balang espiritu mao ni magdala siyag kalinaw, magdala siyag kahusay, magdala siyag panaghiusa. Kung ikaw naa kay balang espiritu, inigsulod nimo anang simbahana, dili ka magdalag kagubot diha. Kung naa nimo ang balang espiritu timan ini, magdala kag kalinaw dihas imuhang simbahan. Unya usas mangilanan nga naay kalinaw, musabmitar kas gibutang sa Ginoo. Pero kung ikaw nga muangkong Kristohanon, inigsulod nimo diha sa simbahan o bisag asa pa kang simbahana dadon si mong kagalingon, pag wala ka nimong balang espiritu, magdala ka nagkasamok, magdala kag kagubot. Nya kuyaw kayo na. Unya kinahanglan imo na siyang kana bitawng balik-balikan ang imuhang kaugalingon. Eksamino nato ang atong kaugalingon. Mangumusta tuod ta sa panahon nga niadto ta anang simbahana, wala bata magdala og kagubot, wala bata magdalag kasamok. Kay kung nagdala tag kasamok, nagdala tag kagubot, hangtod nga wa na kaagwanta ang pastor diha, nihawa na, oy dunay problema. Kay ang tao nga naay espiritus Ginoo, espiritu sa Dios, hinumdumi ang atong Dios, Dios sa kalinaw, dili Dios sa kasamok. Buti pasabot kung ikaw na ay balang espiritu, na kay Dios sa imong kinabuhi, bisan sa imuhang Pinoy-anan, bisan sa imong barangay, bisan sa imong eskwelahan, bisan sa imong trabahoan, o bisan asa ka sa kalibutan, di man ini, nagdala kag kalinaw, nagdala kag kahusay, o kanunay kang nahimong instrumento sa panaghiusa. Pantiknot, pag ikaw na ay balang espiritu, dili yun mahitabo nga makighiusa ka mga taong wala po'y balang espiritu. Kaya nga naman, dili man na pwede nga magrambol, di man na pwede mga kaigsunan nga naa kay balang espiritu karon o niya ugma wala nasad, dili nasad balang espiritu. So mo ni tinuod nga gipakita gyud sa Biblia mga kaigsunan kos Ginoo, ang tao nga naay balang espiritu, timan ini siya dunay kalinaw, kahusay, panaghiusa. Mao bitaw nang ang tinuod nga Kristohanon makahusay gyud na bisan sa iyang pamilya. Tinuod na. Dili na ko kalimtan mga kigsunan, sa una, first namong reunion sa mga family Candelario, laray sa akong amahan. Ako mo'y kinamanghurang lalaki. Unya, siguro, naigay mga panahon, no, mga igsuon, maghisgot ganis mga kabtangan, medyo naagyoy pagkagubot o pagka kanabitang dili kayo maapsan pud sa uban. Pero sa diha nga gipadaygan ko sa Ginoo nga kinahanglan kong mutingog, gidala nako sila sa mga pulong minsay sa Ginoo dihas Isayas o sa mga pulong sa Ginoo dihas Biblia. Nya salamat sa Ginoo nga kaming tanan nga mga Kandilaryo sa laray sa akong amahan kana bitawng nagmalampuson ang among panaghiusa. Unya gikan ato nga first namong reunion hangtod sa uban pang mga tuig, among nakita nga naagyod ang pagsinabtanay namong mga igsuon. Lamang doon na may mga dili pa kaapas, pero mo na akong ingon, kung ikaw ako nga naa kay balang espiritu, dili ka magsugod og kagubot, dili ikaw maoy magmugna og kagubot, kaguliyang, kasamo, kundili
magmugna kag kalinaw og kahusay og panaghiusa magsugod na sa imong pamilya. Muna ang bless kaayo ta mga kaigsunan nga sa atong pagpangalagad og sa atong pagpuyos kalibutan gitudloan ta og pag-ila sa espiritong tinuod og espiritu nga dili tinuod. So daghang kaitang nasayran karon nga mga ilanan nga magpamatuod nga naa gyud nato ang balang espiritu. Nya dili gyud ta angay mabalaka mga kaigsunan nga sa atong pagpuyos kalibutan timan nga ang Dios nga atong gilagaran kanunay mag-uban. Unya usas mga giklaro gyud sa atong Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi nga mag-uban kanato ang balang espiritu. Awit makalangit sa atong mga panag-uban labihan diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko labihan. Oras sa itong programa, alas 8 na sa alas 8:30 na sa kagabion. Sidlak sa adlaw, hangtod patalo, ngalan mo mabayan. Sa kaharuhay, ug sa kalisod, ikaw pa salamat. Mayong gabi ni Hope Caballas Hipos from Malaysia. Ay, magabi ninyo. Ang Diyos magpanalangin. Si Marcos Montesilio, maayong gabi, Pastor Gideon, dalaygon ang Ginoo. Si Maria Victoria Perez Angkot, maayong pakiguban. Si Michelle Tormis Francisco, matut pa, maayong gabi, Pastor, maayong gyud nga makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Maayong pakiguban ni Arlene Bistri o Janar de la Rosa Istante, LP Maganti Babes. Maayong gabi, maayong gabi kanimo og watching Agusan del Sur. Si Dandy Ansas Bailon, salamat Pastor sa imong pagpahinomdo, magbasa jud always magbasa Bible. Kay mao bitaw nang naikanta mga kaigsuonan, read your Bible, pray every day. Mayong gabi ni Rinilin Espartero. Mayong gabi, mayong pakiguban ni pagyod si Hazel Balili Ganyolon. Maayo nga pakiguban og ni Gilon Mengito Garces. Maayong gabi ni Ims Dinglasa. Atot patinuod gyud Pastor. Si Herly Salvia Pigalan, maayong gabi og ni Ginilin Arinilin Espartero. Maayong nga pakiguban ni Eileen Angeles Omba. Pastor, gitakhan naman gud ko, maong nagpalayo na lang ko kay aron dili ko makasala pagsamot. Kay gahi jud sila. Mas maayo gyud ganang magdistansya. Sama gud sa kinabuhi ni Jacob og ni Esau. Nagkalagyo sila, di nagkauli rapod. Maayong gabi ni Brother Danilo Riponte og ni Rifat, live na ka sa 96.7 sa Badjan Shiny FM. Si Kobe Jan Sermona, good evening Pastor, salamat sa Ginoo, makasubay na pod kami. Mapabati pa Pastor kay Brother Ryan Sermona, kay Raymond Sermona, thank you gid. Wala gyud gid sa payan.
Matod pa request pastor, awit makalangit si tatay ug si nanay na born again. Na born again na no. Maayo nga pagiguban ni Sister Teresa Castor. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo gikan sa pagbangon hangtod karon gabi una. Salamat sa imuhang kadagaya, grasya Lord, sa tanan nimong mga kaanakan. Wow, pagkanindota. Losi Soto, praise the Lord. Thank you Jesus sa imuhang gahom. Si Inday Dorlin Incabutinsay, dalayawon gid ang Ginoo. Sa aton nga kinabuhi mga kauturan sang Ginoo. Good evening og sa aton pastor nga gipadala sa aton nga paagi sa kahanginan. Sa aton nga pamabatian ang pulong sa Ginoo. Uy, mayo nga gabi sa imuhang nga pakig-uban subong. Sister Inday Dorlin. Si Meldred, God bless you pastor. Salamat sa Ginoo. Si Hosea Noel Tudlas, good evening pastor, live kakaron sa Shine FM 101.3 Alcandra, Cebu. Pa-request awit makalangit sa kaya pastor sa kayan panalangin. Sige. Si Edward Bregolib Buktulan, maayong gabi. Si Felix Damar Lumod, maayong nga pakig-uban. Good evening sa tanang viewers and God bless you pastor. Nakadungog na pod sa pulong sa Ginoo. Luna Mige Mikey, maayong gabi pastor from Agusan. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan og dili nato kalimtan ang pag-examine sa atong kaugalingon kung naa bagyo'y tinuod nga kabaguhan. Importante gyud ha, kita mo'y nagdala og kalinaw, kahusay og panagiusa, dili kagubot og kaguliyang. Awit makalangit mga kigsunan dalang panan, diri lang sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Ruby Balandan, Kumighod. Salamat sa Word of God. Salamat sa pahinumdom kanunay, watching from Davao City. God bless you. Bibi L. Umandak, mayong gabi ni Elsa Munda. Mayong gabi Pastor Gideon. O sa tanan nagpaabot sa mensahe nga imuhang ipadayag karon. God bless. Ang Diyos magpanalangin. Ang pagsulay, walay lain sa pitong ko. Kung na mo yung mga pangutana, mga kigsuonan o kahadugang mga prayer request, pwede review ninyo ang isin sa ako ang account Gideon Candelario o ang profile kanira gyapo na sa likod o katong FM station nga naa sa balok ang 95.3. Maunay active na kong account sa ako nga Gideon Candelario niya. Pwede review nga mo chat mo o kaha pwede rin kaayo mo text pod sa akong number 0932-638-4134. Sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo. Oras sa ito nga programa mga kigsunan, alas 8:37 sa kagabion.
request mga igsoon, dili lang nako matagaan o pagtagad tungod kay kinahanglan kong manamilit sa to nga programa og ugma kung wala koy walay mo ari diri ugma maka-live ko sa buntag, pero kung dunay mo ari adto na ko maka-live anang gabi. Sa dili pa ko manalimilit mga kaigsunan mo adto sa pagpasalamat sa Ginoo nga nagdasig nagpanalangin kanato sa mga pulo nga atong nasabtang nadunggan sa atong panaguban. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagpahinumdom kanamo o pagtudlo sa mga mensahe nga kinahanglan namong matngunan o mabuhat namo ang unsa may mga gikinahanglan nga mga pamaagi aron o Dios kami magpabiling na ay kalinaw, na ay kalipay og labaw sa tanan. Magpabiling dala namo ang imuhang kadaugan, panalangin nga gikan kanimo. Salamat o Dios nga niining taknaa sa ako mga kigsunan nga dunay mga balatian. Padayon na nimong giayo ang unsa may ilahang mga gikinahanglan. Sa ngalan ni Ginoong Kristo Amahan, amo kang gipasalamatan ug amo kang gipasidunggan. Nga nining taknaa, imo nang gipabati kanila ang kaayuhan ug ang kumplitong kaayuhan. Di nabati usab nila ang kadasig, kalinaw, kalipay ug labos sa tanan ang kaisog sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Bisan pa sa among pagpamahulay pagpangatulog, amo kang gipasalamatan diin mag-uban ka kanamong tanan. Ikaw ang Dios paday manalipod og magproteksyon og magtagbo sa tanan nga kinahanglan. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban ka namo ug amo kang daygon pasalamatan pasidunggan sa kadaugag panalangin nga namong naangkog nabatunan sa among panag-uban. We declare, O God, sa kadaugan kumplitong kaayuhan ug mga panalangin nga imong giandam amo kayong maangkog mabatunan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Kining igsoon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Dalaygon ng Dios. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan, magapagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo.
Palad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.